Ato'y bag diri nga bus nahali na siguro ay wala po. Nata sa second street karon. Tan-aw na to sa sulod diri. So daghan na diri. So pag sulod na to, manay makita nimo mga bike. So barato ang mga gamit dire. So depende sa ginapangita ni mga gamit dul no. So halos kompleto na pud ang naa diri man. So unsa man ni siya, electric kettle, approved, purifier, ayan o, meron pala 900 lang. Kailangan mo guna siya nimo pag winter. Kay dry ang hangin sa sulod sa imong kwarto ba. Eh karon patapos naman na. Kaya nang palitan na eh. So diri akong kinaanhian jud na pagmanhi ko kani mga headset o kani mga speaker. So ano mga presyo niya. So depende sa gamit nga imong ginapangita kung unsa nga gamit imong ginapangita no. Mga case, headphone, laptop diri oh. Unsa ni nga laptop? Lenovo 34,000, Apple 22,000, MacBook Air 7. Sana siya? Uy, mura lagi ni, dalawang lapat lang. 8GB, 128GB. Ito medyo mahal, HP. 7 kalapad, sus Ginoo. Mahalaban nimo. Napaisa o Microsoft. So muna makita nimo diri sa ubos. Dayon kaning ilahang tools diri akong ginatan-aw po ni ilahang tools diri kaniyo. Ang camera, pero mga mahal diri GoPro. Pila? GoPro 9 o 27. 10 to ako halos parehas lang. Sa katas-taas, tanaw na to mga presyo dito. Pero kitchenware di rin makita. Katulad kong ilong kay pag nadutla naman siguro kung kapuno siya di rin. Yan yung pollen allergy nila. Sige pangatsin. O ni sulod sa second street no? Ubos. Dress sa taas. So muna makita na to dress sa taas. Oh. Yung mga presyo niya. Sapatos oh. It's yung 12,900. Kani pila man eh. 2,000. High class. So, wala yung makita na to dire sa sulod, sa second street. So, barato. Depende sa imong ginapangita. Oh, for example, kani mga sapatos, kani maragbag-o pa ni siya. Sa ni nga 6,000 lang oh. 6,900 size 30 cm. Oh, daghan si mga sapatos dire. Mahal dire kani North Face nga brand. Medyo mahal-mahal. Mga relo. So dito panlalaki itong dito. Wala yung mga presyo niya. So depende sa imong ginapangita nga gamit ang presyo sad. So naay mahal, naay mga barato pod. So dari pang babae ni diri dapita, pang babae na ni diri dapit. Floor guide. Pambata. May view niya sa ubos oh. Ay di makita. So dari pang babae ni diri. Mga bag mga babae oh. Wala presyo niya. Jeans, jacket, mga
Mga bag na ambot unsa ni nga bag kabalo. Oh. So mo na makita ni mo diri sulod no. Pambabae ni diri nga side. Wallet. Pambabae oh. May mga presyuhan niya diri. So kung barato or mahal ba, so depende sa imong gamit yun nga ginapangita. Okay. So diri nga side panlalaki. Saan mo diri mga jacket. So diri sad ko madalas tambay pag wala ko'y lingaw. Naay magustuhan. Ug naay budget. Palit. Pag wala, siyempre window shopping. Pag wala, siyempre window shopping na naman. Yara man na, lingaw-lingaw ra ba? Ano suruyanan ako budri no? Isa sa mga suruyanan ako ang Second Street. Uy, hindot lagi ni siya. 1.6 lang oh. Oh. So muna yung mga gamit makita na to diri no? Sa Second Street. T-shirts. Oh. Ato'y bag diri nga bas. Nahali na siguro. Ay wala po. Daraw bag na bans. Kuan lang ni siya oh. 3,900. Kaso daghan naman kong bagod. Usaon pa man ako na eh. Okay guys. So mao na isulod diri sa Second Street. So nasuroy naman nato. So yung pangutana, kung barato ba siya o mahal, depende sa imong gamit nga gipangita.